Bisan sa mga hagit sa new normal nga matang sa edukasyon, gikalipay sa Department of Education officials sa Mandaue City ang malamposong school year nga maopay pagtapos. Kung ngano atong siren pinagi sa live report ni Nico Serino. Nico. Yes ba, bago man ang pamaagi sa pagtudlo karong tuiga pan gikalipay sa mga education officials nga milahutay sila ni usa ka school year ubos sa new normal. Challenging kung mahulagway ang bag-uhay lang natapos nga school year 2020-2021. Kini ang unang tuig ubos sa new normal, maong mipatuman og distance learning modalities ang DepEd aron mapadayon ang klase. Labing komo niini ang paggamit og modules nga kuhaon sa mga ginikanan dito sa eskwelahan, ipatubag sa kabataan ug ihatod sa balik ang mga answer sheets. We have continued affording our school children, our learners, with their education. So nagpadayon man gyud og pagtuon ang atong mga kabataan amidst this pandemic. So successful ra gyud gihapon. Sa datos sa DepEd Mandaue, moabot sa 95% sa ilang mga tinun-an nagseryoso gyud sa pag-eskwela. Ang nahabiling 5% sa mga tinun-an nga gingong may nasinating mga problema, gisiguro sa mga teachers matutukan gihapon ang ilang pagtuon. Intervention nga gihatag, no? So ang uban gali they visited the homes of our learners. Yeah. There were some teachers kana bitawng mga learners nga walay wifi. Yeah, they went there in a particular place and then they shared their hotspots. Sa tibuok Mandaue, 66,000 ka mga estudyante ang na-enroll sa public school system. Gilauman sa DepEd nga musaka gihapon kining gidaghanon sa student population nga magpa-enroll sa sunod nga school year. Sa pagkakaron, wala pa'y petsa ang DepEd kung kanus-a magsugod ang bag-ong nga school year. Gipahibaw sa DepEd Bab nga alang sa bag-o nga school year, padayon sila nga nangandam niining distance learning modality gipatuman karon hinungduna sab sila'y preparasyon kung ugaling katugta na unya sa presidente kung may limited face-to-face classes. Apan sa pagkakaron sa abiso nila posible nga magpabilin gyud gihapon kining modular ug online nga sistema sa umaabot nga school year. Bob, Dahil salamat Nico Serino sa imong live report.